Okay ra ko. Mao na ang tubag sa mga pangutana nga kadalasang ginasulti nako. Okay ra ko, bisag gipasagdan o gipasakitan ko nimo. Sa mga panahon nga imo kong gilimod sa imong barkada, sa mga quote nga imong ginastorya nga barkada rata. Usahay, makahuna-huna ko kung uyab ba jud ta, kay grabe ka ka-sweet kung kitara. Ang imong mga saad, akong gigunita na kita mag-uban hangtod sa kahangturan, apan dili nimo matugan sa uban kay ikaw maulaw man. Pero sa kadugayng panahon, akong nahuna-hunaan na ako ra di ay ang nilaban. Dili na kumutuo sa mga saad nga ikaw lang ang akong palangga ug ikaw lang ang akong gihigugma. Sa tanan nga akong nadangatan nga ikaw ang akong nakauban, dili nako ni malimtan. Sa kasakit o kalipay man, sa tanan okay ra ko.